naman ako, oy. Asang kay kuwang ako sa kuwa ba? Oy! Oy! Kugol! Akong kuwaan, big! Magklabang naman, oy! Oy! Baho, oy! Tarungan to. Uy! Baho! Magikuhan sa kuwan gito, oy! Be! Jumiga! Jumiga! Tawag ba? Tawag tabi? Uy, Jumiga! Hoy, Jumiga! Jumiga, hoy! Hoy, Jumiga! Ay! Jumiga! Ay! Ay! Naram tayo kay buwa ka dira. Ay! Wata ko dira ha? Ay! Uy, Jumiga! Uy, Jumiga! Gusto naman ka, uy! Uy, Ano naman na? ha? Ano nangyari sa imo noon? Imusin ba ano? Tuwa kay Jumiga ay! Ano kagisapak sa kanang kuan, uy! Wa si Jumiga, uy! Manikot sa Jumiga kay naa ako si kanino. Diyan lagi ka na Jumiga. Lingkod sa Sige, Jumiga. ka, uy. Dito ko igdo kay lang tatasilog. Ano sa Ito man to, uy! sige na Jumiga, uy! Pero wait, Nasay mo ng ilong Jumiga. dito ko gikan lang tatasilo. Kanang may bagong balay dito ba? Guess what? La, uy! Pinakitan dito. La! Kita lagi ka diyon. Na ako'y nakitaan dito. Guwapo. La, uy! Ay, Jumiga ay! Guwapo. Guwapo Jumiga. Sige, Jumiga. Ato ta kayo dito sa room. La, uy! La, Tana, sige, Jumiga. Few inches later. Uy, guwapo! Uy, Jumiga! Uy! Ay, saan? Jumiga! La, uy! 水猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑。 Uy, guwapo ka na ko! Ay, saba! Uy, di mo kinanta! Jumiga! Uy, guwapo! Laoy! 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 Ito nga ta.
Ako una. Oh, sige, dumiga. Ay, ganda ko. Wala ang abs, dumiga. Sabak. What's that? Never mind. Ano sa dito? Kami kay inani na lang atong buhato no. Kay wala man natin mabiktima ka. Kinahanglan jud mabiktima jud natin na. Masugod ka. Sige, tumit ka. La, uy. Ha? Sige, tumit ka. Sige ha. Ako sudah. Sige. Ugma, ito ta ugma. Bubak na tumatunga. Ha? Bubak na. Kuba umay mong nawa. Ay! Ayo. Ayo. Nagtawag Ayo. Oy, saman. Pwede ko mga ayaw kamunggay. May dagko. Ah, nari ni sukod ng kamunggay. Wala ka sigwa, tuay. Sige, salamat. Lang. Kung man ang daan. Sige, palayan lang. Palayan lang. Merbag mo guwapo, sige magtanaw. Che. A few moments later. Brad, may atuwa brad ay. Ano sa man? Nakuwi. Hindi chikahan brad ba? Kapantay mo tong mga silingan atong brad nga. Katugong mga katug kaayo ko. Oo, katuma ko tug naong. Dili, istritog tagugo. Oo. Ko nito. Boy siguro ano dito mga barkada brad ay naagi gipanahiran ato mo. Kat brad boy. Kung may kuha na ito, tripingan siguro. Oh nya. Kanang may siguro ka kanang mga brad ba? Masigo ka na ato brad magbarkat di boy. Oh. Di, maghilat to sila. Naligo na ba ka? Uy, si ikaw, baho. Da. Hoy, naligo ko no. Na. Naka. Diham to kabuok. Awa brad. Awa palibak ko na. Brad. Di ay. Mo na gingon sa inyo ha. Ay sa bal. Dapat ilo kay. Bulbulon. Nakulot, nagtakugo eh. Ah, tay. Lupon. Da. Magbuli ng hapon. Uy! Napagbila ako. Anggo. La, uy! Asa daw ko kugo. Da. Ang nata si Punaway. Parang naungo. Di madrubing. Naw kugo. La, ulit. Na, lubog. Ah, magwapo. Alin ka. Likod mo rin likod mo. Pasay. Sa. Likod na mga kabayo. Sa gwapo kayo. Da. Likod mo biga likod. Dito ka kaya. Tarutan mo. Hi, gwapo. Nasa nila. Kulira mga manyakis.
Ano na? Katong higal kayo? Sige, mga ingon 50 ni. Wa mo palit og bra si usap. Uy! Tagugo. Tumika. Tanaw ko. Ako yun. Natubak. Ang wapo ba? No, natubak. Natubak ko si Jimika. Nawa na asa ng mga kuan o. Mga murag mga naw. Murag mga bako. Loko. Na, nabot mo. Naway. Sumunaway ko. Liko. Yim! Uy, buli. Tagay tata ba? Tumika. Inom tumika. Inom magtabang ang lubog ko. Inom ka magtabang ang lubog. Tamis na brad. Aw kanya. Ay mo sa ni brad. Basa sa mi. Sige. Iyo sa lumiga ha. Paspas. Pero pas. Ini na brad. Sige. Ini na brad. Para tagay na to sila brad. Ihatag ko ni sa ila. Itawatan yung biga. Sige na biga. Ano na kasi gwapo mo ka. Kok grabe. Yakis eh. Lang. Kuhaan sa ni. Brad, kuhaan sa ni brad. Biga, kuhaan ni biga. Basta nga, balik ko. Sige. Ha? No. Biga, inyo na sa biga. Lugo. A few moments later. Ubog naman ko, brad. Dapat ko ibuhatan sa balay, brad. Una lang ko niyo, brad, kay magsaka pa ko sa mais, brad. Di ba da? Mas masaka rin ng mais. Ako, masunod lang ko. Kay mapakira pa ko sa ero. Makira sa ko sa ero. At doon ako, Brad, makugas pa ko sa kong tubig. Gawanon ra ba? Basta makabuling to. Sunod ra ko ron. Sige, Brad. Amdan mo. Ano asa ni oh? Sige, amo na. Hatag na yung jumig ko. Basa. Di maurot. Tagan lagi. A few moments later. Jumika. Oh, jumika. Mantok na siya. Mantok na. Muna ni. 1, 2, 3. Lahat attack.